Usa ako ka probinsyano ning syudad na Impala, nangita og trabaho, basin intawon og mo asinso. Apan bisag unsaon, igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangkong, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Di na nimo. Ano naman, boss, nga, gikuha tigag. Naplatan ka, gi-rescue tigag maayo, niya maginanan nung ka, boss. Ha? Pagpangutana lang ko sa buto contest, wa magiging katubag. Ako tayo magpangutunan, naunahan lang ko niya. Naagi na imong rason, oy. Sukad karon ha, sukad karon. Oh. Ari nang brand tanan. Ah? Tanang budget. Supag ron, supag mo duha. Ikaw, sama sa imo ka, yaw-yaw. Wala, boss. Ah, usa, wa, usa, lagi na, wa. Dili kay, wa. Tarungan lagi na imong sinulti, ano? Wa. Gapil ko kalagot nimo ni Clint. Amo ko'y kalagot ni Clint. Kinsa di mong kalagutan, nganong di man ko nimo, nganong giapil man ko nimo? Ikaw. Ha? Wa man ko'y gibuhat. Isa kay manggod ka sa iyang mga binuang good. No, sorry, pero joke-joke ra man gud to kay Bo ka barkada ana ra biya na. Siya ra wa ka kagets. Naniid ra ba ko nimo ha? Pero ha ka bantay nga nagselos ko? Ni. Ni kinsa? Uy, ni kinsa uy? Nimo good. Imo kong binuangan ni Nika nga amo ko'y gusto niya. Ha? O kasi, ha? Unsa? Kasabta ko? Nagselos ko. Hoy, Dan! Buhat ako, kakasabta ko. Ako? Oo, di nga gadaog, diring sityo ha. Oo. Kay abi nimo ang mga tao diri. Die Mga hard gagmay. Die hard ni Kap Rap. Nga, sa milabot na ko, ana. May mag... Inoon, naramanaan ninyo. Di ba ninyo, dong? Ano mga away man ka? Oh, dong. Wala Wala siya mo mga away. away. Kuan na inaana gina siya basta dagkong tao, dagkong tingog. Hoy, wala ko mga away pero Oh. di kayo kadaog ni Idol Rap. Mao na diha. Kristiyano na lang pero mabawi ra gyapon na nimo. Maabsan na nimo pa kay admin baya ka pa nya. Ay, oh, lagi. Babawi pagkanan ako. Uy. Mabawi ra gyapon na nimo. Mabawi ra gyapon na nimo basta kinahanglan mo. Idol. Uy, Hi, hi. Uy, uy, unsa man yato? Unsa yato, partner? Naara mo dai mo dinhi. Oh, lara mo gikan diri pod. Di inday mo gikan. Ah, gika lagi nagkuan lagi yung taon nga ning naman ni sityo nga pitinday dako kawan ni nga sityo nasakop sa akong barangay. Jud kaayo. Unsa may problema nimo? Unsa may problema nimo kay mutabang ni siya, andam ni siya mutabang basta unsay Ah, problema? oo. Kap. Kuan lagi ka panang Oh, unsa lanan man? mig kurinti ka. Nape ni balik na napay tuyo nimo, murag gikuwangan kay balik. Ala la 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 la. Ala pa. Kong. Kiring, salamat kay Kap. Oo, lagi. Oo, Salamat wala kay problema. salamat ka. Oh. Nga siliyan. Hoy! Hala, Akong kapitan Idol Rap. Nanghatag og kwarta oh. Kap! Kap! Asa, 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 asa! Dali, dali, dali! Hoy! Hoy! Duwa. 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 Duwa lang sa Duwa. Magluwa-luwa. Basket na, basket. Duwa tag Ah, basket. duwa tag basket. So na to sunahan. Sige, sige, sige. Ah, lima lima. Sige, duwa tayo inyo. Nya, tuan. Kita na lang ninyo magduwa. Ay pa. Ah, pwede ra. May pa, tara. Sige, sige, sige. Ikaw. Tapi. Ikaw de. Lagi, lagi. Makaya ka to sila. Mga bata ba to? Ay, sa lagi. Di ba? Ang akong giingon ba? Musunod man ka muna. Musunod man ka mo na mo. Nagsabot na ba may kasabot ka niyo? Nagsabot sa may kasabot ka May simple. Simple daan ba? Lakaw, lakaw lang mo, Kunya lakaw. nga nung paunhon man ninyo wa magay mo kadumdum. Di ba, sunod, di ba, sunod, di ba? Makitaan man ka na mo. Makitaan man ka na mo. Papaminawa na lang kami. Simple. Magbuhat. Ay, ano na, ay, ito mo taron. Unsa? Kanang mo taron ako ninyo ba? Ah. Magsilbi ka muna mo. No? Uy! Na, na, na. Say magsilbi. Oh, Dagan ka ka. Pero kay kadibi kay kakaba mo dagan nagbakang-bakang magay kag dinagan. Kaya katikang halos. Nagkakaang na mga kadiya. Tuan. Mas mudaog among grupo kay ninyo. Oh. Ah, saan problema ninyo? Ah, wala, wala. Ah, wala, wala mo, wala. Wa may problema sa inyong dinuwag basket. Ang among kay problemahan perti nyo apikihag naong kami ri arang-arang. Ano? Ha? Mga traffic bang Arang-arang pa rin nga. Arang-arang! Papangig na may diferensya ni. Wa man kay papangi. Mo ni mo mga tao. Oh, mo ni ka. Mao ni. Tuan. Kinuo ko marites. Wa ka ba mga veterans move ni? Dali na kay kondisyon, na kay kustan. Ano kondisyon? Oh. Unya. Kaduha ra basket. Manuwa mo basket, magkarsunis. Nakainom. Oh. Relax lang. Kami lang bahala. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. May na na Ay, sa pre, sa. Ay, sa ano? Kasi ka. Mag-jersey ta. Uy, di ta magkarsunis. Nanay masudi mo jersey. Ah, ganit eh. Ho. Ano jersey? oh? Kinsa man ang sukod? Ang lain sa kiki mo. Oh. Yo, jersey. Ano? Yo, Nga no, nagkalidadis man na ba man magkaparehang kolor. Hala. Ay, sa, ay, sa, ay, sa, ay, sa. Hoy, chon na pa man eh, chon na pa man eh. Dayalog. Dayalog ka ka. Okay. Oh. Ay, sa ragul. Oh. Imo ha gid ang sukod. Oh. Mura man ikakuha ang sukod. Hoy. Oh. Ay, sa lagi. Ay, sa, ay, sa. Mo ni si Manang dili niya. Nagyayo asa ko ng jersey sa anak. Pero diyayo pagano. Oh, bagano. Nangita. Hoy, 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 hoy. Sir, naman, bating duwa man mo, dili. Duwa. Oh, maglakaw mo. Wa na na Kami mo gihagit. Yes. Wala pa di ta maglangan tala. Oh, tara. Roy. Aron magdiwas ni ato sa Tara. Kumanta! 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 Agay. Kinsa yoy? Kita. Bart, Bart. Good, good, good. Oh! Kita sa, kita. Sumani, kinsa di kauban nimo oy? Palayo, palayo. Wala. Oh! 1-0, 1-0. Paul! Goal to goal. Paul, oy! Kontra to goal. Paul, lahi ko ang ring! Yan ano mo? Goal to. Hoy, go to ako referee na tanaw ko. Goal, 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 goal. Go, Yoy, good nga gisik ko. 1-0, di ba? Parto sa dua. Parto sa dua. Goal, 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 goal. Yoy. Ah, tarap! Ay, sa, ay, sa. Ono. Isa, isa, isa. Ono, sige. Mureklamo siya nga nanglagom kung lagom ng kadaan. 1-0. Goal rin to ba, Ate Paul? Play, play, play. Nihatag mo na. Ay! Ni naong na nang uso. Wala, wala, wala. Out na, out na, out na! Oh, good, good. Oh, good. Oh. Oh, naong na nang uso. Wala ko mo, no? Good, good, good. Puro ni good. Hoy! Sige, good! Isa, good. Ay. Okay, tuloy! Ayaw, ayaw. Ayaw. Go dito, Ate Paul. Ay, sige, wala lang. Sige, kamo na dito. Ikaw, Nuklon, bahala kaya ako. Mo? Ha? Ano niyo, ha? Ah, sige, sige, sige. Hoy, good, good, good. Ate Paul. Ay, ikaw manggol sige kuhaan ko niya ko. Manikaw man ka. Ay, manikaw. Ay, manikaw eh. Kuya, sige lang, panikaw. Ikaw may manikaw eh. Sama, sama, ha? Uy, pagpuyo! Hoy! Hoy! Ikaw iski chairman man ka, magnoon na maganoon. Eh, pagpuyo mo. Iski chairman mo. May ako magagawa pa may San Juan. Lingkod, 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 lingkod. Ang kuan ko na ni ang referee man atong siya may na. Kasi referee nga kulawan. Hoy, sabasan mo. Pagpuyo, pagpuyo. Mura mga batang gagmay oy. Iski chairman ka, dapat ikay mo padlong sa mga tao nga magsiksiko. Awa, awa, Untrusan ka. Paminaw, ang kini sa referee ba? Lapas sa referee. Pabor. Wa ko mo pabor, ang ako manggod. Ako kisiko ko ingo, wa siko, siko. Siko biyay. Siko biyay. Siko man eh. Ako ba? Naminaw ta mo na ako. Pagpuyo lagi, pagpuyo. Kaklaro atong Paul. Kape kayo. Ay, okay. Good na, good. Nahibaw ko ng Hoy! Pagpuyo. Padlong kay musta na yan. Lingkod, balik, lingkod, balik, lingkod, balik. Karon nga balik. Ikaw iske magkaani diri ato bang dito. Para kuan oh. Iski chairman, Di na untro padlong. magkapadlong ako eh. Dapat referee nga. Tao rin nagbabag ana. Tane, dinam jud ta bata. Oh, sige. Nasamo guys, panok mo na. Grabe, ano man eh. Wa ko maapil ganig duwa. Aron di ko mabasa sa singot. Kapoy kayo ni mga Ikaw mo. Ay, nani, oy. Undangon tayo. Referee, dani mo tanan problema. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ikaw ko siya, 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 siya. Kamo, mura jud mo mga bata. Tubang, tubang, tubang. Dili, ari ari lingkod ari. Mura kita, mura ta. Ay, si chairman niingon ko diri lingkod. Unsa man sad ka padlungon man kay kastanan. Di, kamo ta naminaw sa unta mo na ako. Kamo ba naminaw sa unta mo na ako? Kamo ba? Giingon Ikaw na ikaw may namuna, ako may namuna. Sa bali pas baos. Referee raman ka. Dili na naminaw ta mo na ako. Oy, pamina ba? Referee ba? Mga bias mo sa kay ka. Ayaw ko sa dipdi diha. Dili naman ka. Awa, paminaw na sorry. Awa, pag shot niya, naigo ang ring, ni Uyog ang ring. Foul to! Foul to! Motoy foul! Niingon man ko nga goal to. Foul to! Lingkod lagi, lingkod. Sige lingkod. Unsa man sad mo tanan niya? Unsa man niya? ay? Ang ako ang purpose mo ako maapil sa duwa aron di ko mabasa, nabasa. Unsa man niya? Di man sa singot. Bias mga kagod. Unsa man niya? Hindi ko ano mo paula. Wa ko palitos basket, palingon kong lingkod ra. Unya. Nya sumusunod na. Siya, sama na. Kuan, mura jud ang mga bata ani. Ani. Eh, ang Sige na balik ang mag-istorya. Naminaw lang tamo diri na ako. ba? Otro po ka, sakay sakay po ka. Otro po ka. Ikaw ba na? Wala man ko nagpapalo. Hoy! Kapos, kapos, kapos. Kapitan ka, kapitan ka. Ay, respetare, respetare na. Hinaya na ako papay. Otro sad ka. Hoy! Ayaw, uy. Hoy, hoy ka. Papa ha. Ano man ikabubot man ninyo? Di magagwaskin pa eh. Nagsiko-siko pa sila. Padlungon kay tanan. Ako gaantos ko ani. Ikaw kapitan wa kay kapitan. Unsa lagi? Unsa lagi ako nagkuanan ako? Dili mo sunod. Unsa ba ka ikay kapitan nganong pagbalik? Ang kini man gud bagyo di naminaw na ako. Ako'y referee. Kung sa inaan ninyo. Namo, magbasket ka ni. Uya, mag-istorya ka ni. Ah, sa timuoy. Why bas anay? Ay, sorry! Oy, linis ka, linis ka, likod, nasa ka. Okay. Maghinay kay ang kamera na basta. Tingaw, tingaw ka. Oh, nga malilili si Kwan eh. Eski chairman. Kap, ayaw pa dool niya, Kap! Lain madamay niya, Kap, dili ka, dili ka. Istorya naman ka na mo, badool dire. Padool, dili ka. Nako kay likuran gamay na kay kantaw. Paigon ka Ari, ari diri ka. Ikot, ikot, Kap, ikot, Kap, ikot, Kap. Hoy! Pag-respect kay kapitan niya. Mao gani paduula na diri kay ano magkapaminaw siya. Brad na nako. Wala gipaningot man mo. Wala sikap, sikap. Uy, gipaningot palingkuran lagi paningot. Oh, lingkod diri ka. Lingkod diri ka. Wag, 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 wag. Wala giuli ng balde ka, giuli ng balde. Hoy, respetare niyong kapitan eh, respetare. Sorry, sorry. Wa magay sa ospital og lingkod. Uy, sikap. Sorry, konsihal, oy. Pagpuyo, pagpuyo. Wala. Oh, lingkod na kap, lingkod. Ay, manukmod ka ba? Nagtuloy basket, manukmod man eh. Oh, maniko, maniko man ka, palingkuran. Palingkuran di ha. Lingkod sa lingkod. Dugay sa Ayaw, lingkod. Hoy, lingkod sa lingkod. Ayaw, magkali ba? Kamusta ba? Kamusta ba? Hoy! Kamusta ba ito Ayaw sa mo rakili? pangingana, hoy! Hoy! Ayaw mo pangingana, respetare niyong kapitan! Hoy! Hoy, kapitan yung kapitan. Kaskap, tayo sa punta. Pa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Lalo magigay! Mga kagubog pa ni barangay! Ay, sityo ang inyong duwa! Lalo hapin mo ko rin kabasa! Ano ka? Kap, kap, mas mas. Nagduwa kag basket, kap, singutan ako. Kami may Grabe nagbasket. na sa siguro niya kay Palingkura, palingkura. Palikura, palikura. Lingkod kay ang kapitan na isulti ninyo, paminawan kapitan hoy! Paminaw, paminaw, paminaw. Last pa lang mo ha. Hoy, palingkura sa kapitan, palingkura! Palingkura sa ni kapitan! Kap. Kap, Ale Brad. Ale Brad. wala pa istorya ang kapitan, paminawan ninyo! Kapitan, wa man lagi mo ospital og lingkod. Lagi, dara. Hoy, Kiko, Rika! Oh, teritoryo dire! Hoy, unsa man ni mga liko tani? Lingkod sa sige na, istorya na! Unsa may? Hoy! Mao ni ron kap. Wala manggug ka mo lingkod diri. Mao na ni resulta ron. Wala resulta. Gubot ka, ano, gubot ka, ay, grabe. Ako na ko ano, nadunggan mo. Ako na lang ang kaluluyan ning ako na referee na unsa na. Amahin ka ng imo, kay doon ra magagbalay ninyo. Wala. Akala ko, tapabang pikas baryo ko. Mao gyud mo palayo ka. Og bumbiro ako ipada diri. Padali, bumbiro. Pwede ba sa tribunal ka, timni mahusay, guys, palungkot. Sayang, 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 Ikay mo husay og duha ka husay uno. Basket, ay. Unsa ba ka bungot, magluto na ka kanon? Lingkod na kap. Aron dili ka na mo mahagwan. Mo di mo kag rice cooker. Lingkod, di ka kabot. Lingkod sa Ay. Ay, lagi kamot ko. Lingkod lagi. Tingog, sige, tingog, tingog, tingog. Patinguga sa anak mo! Kaya harap na si tingog. Uy, wa mo respetar sa inyong kapitan! Sige, sige, sige. Unsa may ako nadunggan nga nagkagubot man ko ng inyong duwa basket. Kisa may kasulti, anak ka. Kisa ba na kisa lagi una na. Sige. Ang akong anak. Bakakon! Ikaw ni kasulti. Nag-practice na mig sinikuhay ka! Tinuod. Hoy, ano? Inyo himuog ba kako ng akong anak? Oh! Hoy, namaka gina siya kay ako nagreferyo. Kita ni ko nga na naay murag bonsai dito nga tao nga tanaw wala man. Wala. Nara man ko inisulti na ako man ang isulti. Ang sulti-sulti lagi kap. Oh. Naminaw ka sa fake news. Asa imong height fake? Naminaw pa gid ka sa fake news. Mo, mo. Nako, sama, look. Unsa? Hoy, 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 hoy! Unya, mutaho din kani mo ang amahan. Okay. Hoy, hoy, hoy! Hey, ikaw ba? Respetarin ninyong kapitan ko. Ay, pagkakalat. Respetarin na! Ay, pagkakalat. Ay, lugog na. Gusto mo lang. Gugda, gugda, gugda. Ano man? Unsa may problema? Hoy, hoy, Ikaw naman ko nag-referee. Isikit ko yung Basta si kapitan, ah, si kapitan. Haman to, haman to, haman mo ka na. Gugda ang kapitan. Ka, pare diri ka, hay naman ka. Hoy, dagan man kamay dagan, ani. Kap, ayaw ko yung pagkahusay, kap. Ilutay pagkahusay ka. Naa kita diri. Kay Husayon, ta? Hoy! Hoy! Kapitan, kap, balik diri ka. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon. Igo ragyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.